karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapaha. Tara, taon sa man ang imong agtang. Anong doon naman ay dugo? Rodel, nasuko siya. Nasuko siya na ako. O sa may iyang kikasukan? Nasuko siya nga gibutangan na mo og dekorasyon nga buwak ang sala sa bay. Nganong gibutangan man sa nanimo og mga buwak ang sala? Gusto na akong panahon ang nangagi ninyo ni Adela. Atol sa inyong anniversary. Unsa? Gusto kong mahibaw kung unsa nimo kamahal ang una nimong pangasaw-unon. Sabrina, ayaw na pagunahuna ni Adila. Milabay na siya sa akong kinabuhi. Busa, kalimtan na lang nato siya. Dili mahimong kalimtan, Rodel. Kabahin na siya sa imong kinabuhi. Ako na siyang gipapas sa akong hunahuna. Og napapas gyud ka si Adela sa imong hunahuna. Napapas na siya. Busa, ayaw na pagsilos niya. Wa na siya sa akong kinabuhi. Rodel, Dali, tambalan ko ka ng imong agtang nga nagkadugo. pero ang imong inahan. Ayaw nakabalaka ni Mama. Tuwa na sa Naliza nga nangita niya. Madam Mercy? Madam? Naara siya sa ibabaw sa bato. Madam, unsig ilang taon mo sa ubos? Nabati mo ba ang akong nabati? Wa man ko'y nabati, madam. Wa kay nabati? Kaklaroan ang mga singgit sa kamatayon? Imo lang ng huna-huna, madam. Ha? Akong hunahuna? Kung mao ka na, nabuang na di ko. Wa ka mabuang, madam. Ako ang hapit na mabuang. Ngano man? Madam, nakita ko si Adela. Unsa? Nakita ko siya sa sapa. Basta kaayo siyaw niya. Naghilak. May third eye ka? Ha? Ikaw ang tinuod nga makakita. Ikaw, Annalisa. Madam. Dali, uban ako. Dali. Aray, madam, asa mo ko ni mo tadon? Sa busay. Madam, dili ko. Dili na kumutunog sa sapa sa banlot. Madam, mauli na lang ta. Nangita na ni mo si Padre Ramon. Oh, naa si Padre Ramon? Oh, dali. Mamauli na lang kita. Salamat nga nasanta na ko yung huna-huna nga mo atos pusay. Nanaw, wala magkadugo ang imong agtang. Sabrina, kinahanglan makasal kita sa labing daling panahon. Ha? Oo, bitaw. Mao na bitaw nang atong gibuhat ni sinyo. Gusto ko nga, dili ka na mahimuwag sa akong kiliran. Maunang magpakasal ta sa huwes. Musukot ka si mama nimo. Ngano man di ay? O sa may plano ninyo? Ma, naa ka diha? Unsay plano ninyo? Magpakasal mi una sa huwes. O ganong sa huwis man? Nga mahimo man mo magpakasal ugma. Ma, Ani ana si Padre Ramon. Siya ang mukasal kaninyo aron nga malayo kamo sa katalagman. Tita, mas ganahan Miss Rodel nga makasal una mi sa huwes. Dili na mo magpakasal sa huwis. Andam na ang tanan sa inyong kasal, dili ba? Tita, may kuwang pa.
ang mga ihawon. Sila na si Carding ang bahala alang sa mga ihawunon. Hain na pa si Padre Ramon. Ma, patay na lagi si Padre Ramon. Ayaw na pa sige sugot anak niya. Rodel, mag-ilis una ko ha, kay nagkadugo ang akong blouse. Ako ning labhan. Hain lagi si Padre Ramon. Ay, malakaw na si Padre Ramon, madam! Noy Elmo? Tinuod ka? Milakaw na si Padre Ramon, Ilmo. Unsa man, nakakaon ba siya, ha? Ay, ako na siyang gipakaon, ma'am. Ay, busog na siyang milakaw. Ay, nagduka na siya maong may pauli na lang siya. Oh, kaluoy sab ni Padre Ramon. Ma, pahuwi na lang sa imong kwarto. Dali na. Inoy Ilmo, nganong misa kayo magkasahuna-huna ni Tita Mercy? Ay, maulang niya makapakalma niya, ma'am. Ay, mao pa? Ay, Noy, unsa gyud na sila kasuod ka ng Padre Ramon, Noy? Ay, suod kaya sila. Ay, suod kayo. Uy, kakalma gud mo nga nagbarog-barog din ha, Analisa. Ano man? Ikaw ang misulti ni Madam Mercy nga nagpaabot niya sa bahay si Padre Ramon? Oh, Manoy. Analisa, naunsa gid ka ha? Wa man, Manoy. Ano man? Doon na lang sa nakita? Pero dili mahimong tagdon. Hoy, Nalisa. Ayaw ko pag binuang diya. Maayo tingali nga dad-o na yung tikas ng balan. Dili ko, Manoy. Mas maayo nang dili na ka makita kung unsa man ang imong makita. Pero, ikaw, makakita masad ka, dili ba? Dili ko sigurado kung tinuod ba ang akong nakita. Pero ikaw, naibaw gid ko nga, ikaw gid ang makakita og mga maligno. Manoy, dili ko ganahan ini. Pero dili sa ko gusto nga mawa ni nako. Nga naman, Tungod kay gusto ko makigsulti ni Adela. unsa? Gusto kong mahibaw kung nganong kalit siyang nawa. Maghimo na ko og notes sa tanan akong naobserbahan ining dapita. Ingon man sa mga tao ining dapita. Si Tita Mercy. Suod og kanang Padre Ramon nga patay na. Anya, si Analisa. Suod sad kaayo sa unang pangasaw uno ni Rodel. Si Adela. Unya, si Analisa may mga makita. Samtang ako pirming damanon ining dapita. Ay, sakto. Naibaw na ko kung saan pag-abli ang akong sugilanon. Madaghong sa sapa. Magsukod ni sa adlaw sa kasal nila ni Rodel o Adela. Ito na habong. Libro di ay. May mga karaang libro man dahil ng kwarto nga gibutangan nila na ako. Sa man ang mga libro. Mga tagak man na. Sa may nakatandog na nga sirado man ang mga bintana. Mga ilaga tingali nakatandog sa mga libro, Ma'am Sabrina. Ilaga? Pero wala man ko'y nakitang ilaga. Ama ba? Sige, Ma'am. Ako lang yung tanawon ron. Sige, mas maayo pa, Carding. Okay. Kasayo ba nimong nagmatalab? May gipasusi lang ko ni Carding sa kong kwarto. Nangatagak man gud ang libro bisan way hangin. Ako na ning tanawon, Ma'am, ha? Sige, Excuse na. Carding. Okay, Carding, salamat. Palihog ko, ha. Okay, Ma'am. Dali na. Mamahaw na ta. Si mama ni mo? Ito pa siyang kwarto.
Di na mahimong pukahon kay masuko na. Muna lang ta. Sige. Niya na inyong kape, ma'am, sir. Salamat, Annalisa. Salamat, ha. Unsa naman ka? Okay na ka? Okay naman. Rodel, kinahanglang ibalhin nimo og kwarto ang imong pangasawunon. Unsa naman sabna, ma? Rodel, dili makaayo ni Sabrina nga anha siya ni anang maong kwarto matog. Tungod kay namatyan ka ng maong kwarto. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!